Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, no? Kumusta? Adlaw na ikarong Huwebes, no? Pizza 4 na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. O karon din, no, ato ipadayon ang naisumpay ni Sugilanon na sinuwat ni Marites Alboris, no? Sa dili pa day, ako pasahon ning naay duha nga nag-comment, no? Si James Sabero. Hello po sa lahat. Magandang hapon. Present na naman tayo sa ating mga favorite videos ngayong araw. Salamat kayo, no, James Sabero. Shout out kay Idol, no, sa Mansawan, Nueva Vista, Don Victoriano, Chumbian, Misamis Occidental, Mindanao. Okay? Salamat kayo, no, James Sabero o kang Kikids Love. Hilom diha, Amy. Kaba na nimo kanili ka makontinto, galahala ka. Okay, salamat kayo, no. Kikids Love, thank you kayo sa pagpaminaw, no. Ug sa tanan nga nagsunod ang damahan, no, salamat kayo sa pagsubaybay. O karon sa sumpay ni Sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Part 27 na ta, no, mga followers, no, mga ka-listeners, no, part 27 na ta. Anino sa kagahapon. Still waiting at the door where your life. May padulsan ako. No. Nidilibay mo. Dagan! Shit! Murag bigo ko dyan ako. Dili! Ano lang sa kasal kong gipuyan ron. Kadili pa sa kalabao. No! May mga tao sa unahan. Musuot ko ubananan nila. Ay! Tabang! Nanghunong lagi ta dinhi. Magunsa man ta dinhi. Mangaon, limot ka nga patay kaon? Busog pa man sad ko. Ha? Katuri mong kaon sa dagat kanina o niya, busog pa ka hangtod karon? Di na, manawag na ta. Japanese restaurant. Mahalo ni dinhi. Ano man di? Suway sabta, wata ka suway din sa una. Karon, manuway ta. Bugiro. Wati ha, kay ako'y moabli sa imong Ako na lang. Ako na lagi. Gay ko. Alina, nawag na. Gusto kang kuguson pati ka? Kuguson dayon ibundak. Sus, wag kay kalainan, Dave. Pero may ginoon mong gibuhat na ako. Ha? Kalusa man na. Ambot ni mo. Tanawa ra. Busog pa ka ng lakawa, ha? Paspas kay ka naglakaw, sold sa restaurant. Kamahalon sa sud ining moong kananan. Glass kayo, Dave. Anong di? Makabayad man ta. Ayaw ka bala ka. Ay, nangagpay na sad. Bawal? Bawal kay di ta uyab. Pero dili bawal sa best friend. Dana, Ding! ito taas. Agbay na sad. Kau ba sayon na dyan ko ni mugluo kung agbay to. Makauyab lang lagi ko kaawal lang dyan ka. Agbayan ka po tigag sama ini. Agkay pa. Lingkod na, baby ko. Bibiha lang mata ni mo. Para sa akong mga mata, baby paghihapon ka. Pipili. Busog pa man ko. Uy. Okay. Ako'y pili og pagkaon. O kung dili gihapon ka mukaon, sama sa akong gibuhat ganina, hungiton gihapon ta ka. Isa? Yes, baby. Ay nalang pagkaon aron nga makahungit gihapon ko nimo. Pero di mahigam ha. Limited edition ran eh. May pahiyom ka. Kita ko. Ha? Wa mong quit? Ha? Liar. Sige na. Garaon kay ka, uy. Unya ka lang, gid. Oh, imo na oh. Tagsa tagbi no. Pili og imo kay magpili sa kog ako. Ikaw ako. Ikaw sa dako. Papa ko mahuman og sulti. Ikaw akong papiliun. Lagi. Ew, taka lang kag sagbat nga da. Ikaw sa dako papilion man.
Siyempre, ni nakapataka na. Pilingon. Pilingon po ka. Jenny? Oh, Josh! Nga na naman siya din kung kainiasa na. Mura may uhong tawahan na. Ikaw yun lagi. Hi! Nagkuyog mi si Dave. Oh, yes, I could see. Hi, Dave. Uy, hi, kunyo. Hi. So, naka-order na mo. Order anything you like. It's on me. Ayaw na. Makabayad man mi. Oh, yeah, I know. But it's a treat, pare. Nalipay lang kay ko. Kamadamhang ikakita na ko din hikaron si Jenny. It's so unexpected. So, what brings you here? Mangaon. Nanuroy. Nanuroy mo gikan din mangaon. O pagkahuman, mamauli na diretso. May mo bang pugnan ko si Jenny? O dinilang una siya sa syudad? O ba na ko? Yes. Uy, babae. Dili ka mahimong magpapilin din sa syudad. Pwede. Kinsa ingon. Ako. Josh, sige Josh. Magpabilin ko din ni Obani mo. Jenny. Good. Thank you, baby. Thank you. You make me so happy. Wait. May mga kauban ko nga mga negosyante. Balikon ko na sila. Then, sultihan nga, dili na ko makauban nila. Di ka din. Because I will be joining you here. I will. Okay? I'll be back. Okay? Sige. Nga nung mo join man siya? Gimbitar din na to. Nga anhilan siya sa atong lamisa? Ikaw pa, kanina pagkikikastanan. Sige. Sakit na pagkakusiya, ha? Murag namungot. Kaya namungot nagipitaw ko. Ano namungot pa ka? Iba nga ako'y mamungot. Kaya patakar kang tando. Nang papabilin ka din sa syudad. O ba natutawa na? O sa una pala kung pahimusalan ka niya? Dili siya mapahimuslan nun. Diyon sa maniyong pagkibaw. Ha? Naswito ka ba sa maong tao? Dili abi kay dato. Dili makahibaw nga mo pahimos, Jenny. Pahimos magay ng mga pobre. Parihas ra. Bisag asa pa kaibutang na agi mga tao mapahimuslan nun. Swerte-swerte lang. Basta kay mo pahimusad kus kahigayunan. Nga unsa? Nga makakita naglaki. Sa? Dispirada ka, day? Dukay na. Karon lang nako mahinuklog. Diyan na lagi kami kaon diya. Lami pang sudan. Sa ato pa? Dili lami ang ako luto ganina? Wa ako maingon. Pero, paborito lang na ako ng Japanese kapag kaon. Kanon sa lang? Kaloran lang. Di pwede? Graagod. Pwede din na. Pwede. Ingon ko. Bleh. Gihiwian ko ni mo. Basin, kita makaka. O ikaw? Unsa ka, grade 1? Mupatol kag manghiwi ni mo. Unsa ka, kinder? Bleh. Ay, di pa pildi ay. Suya lang ka. Di na pa pildi ay. Alam mo sila ng tempura. Mag-order pa ko daghan ini. Kay lami. Si Josh ba tayo mabayad? Bisag mo order kapag usak ka sako, bayran ako. Bleh. Wait, yun. Wait. Asa bang waiter din eh? Kay, order ko. Order! Waiter! Psst! Yes, sir. Mag-order ko usak ka sakong shrimp tempura. Uy, Dave na yakap Kung sabay gusto ka. ni mong samtang niya pang waiter, ha? Aron nga, mausa na ito pagluto. Dali, sulti na. Usa ka planggana nga mami. Kano kato, waiter? Usak ka planggana nga mami. Seryoso na, sir? Tininuod dong. Ipahulot na ako ininiyag kaon. Aron dili na siya magtuo nga, dili ko maka-afford para niya. Ikaw na. Napakoy lang yung order. Shoot! Tuo kag dili ko makabayad? Huh. Mag-order kong tao nga dili hambugero nga akong ikatubang. Kay kalagputo na kay ko sa hangin sa akong ikatubang as in. Are you ordering for me? Oh.
Sure siya. Agay to ha. Sakit to ha. Pagpuyo kay niya na siya sa tuol. Padunggan gani ka na. Hi, Josh. Hi again, baby. May muwang dini ko mulingkod tapad di mo. Sure. Diri oh. Bakante ba? Na, I'm fine here. Oh. So, na-enjoy ba mo sa pagkaon din guys? I'm glad nga napilihan ninyo kining maong restaurant. It's one of the finest resto din sa Cebu. Though mahal-mahal ang presyo, pero worth it. Worth it ang presyo sa lasa. Amigo na kong tagiyan na yun eh. Ah. You like the food, baby? I could bring you here anytime. Kalayo sa amo o niya. Muan hilang para mukaon? That's the reason why I'm offering her a job. Aron anhin na siya sa syudad. Mas may din sa syudad kay naa ang tanan. Mas nindot sa probinsya kay naa sa bangtanan. Tanan? Like what? Din sa syudad, naa ang dagko nga mall. Baka suroy ka anytime. Nga laayan ka. O niya, may sinihan. May nagkalain-laing kananan. Daghang kasuroyan. And to top it all, daghang nindot nga mga hotel nga imong kay stayhan. Like one that I own. Ha? May hotel ka? Oh, sorry. Wa-update ka masulti. Abi na ko, unsa nga company ang imong gipanag-iya. Wa ko mahibaw nga hotel pa di ay. Yeah. I don't want to brag, but it's a luxury hotel. Tinuod? Wow! Dayhon sa mongko, we. Sorry. Kalit man kong giduka. So, husto nga akong desisyon. Nga imbitaron si Jenny nga mupabilin lang una din sa syudad. Dili say para niya nga mobiyahe uban nimo karon. Dili ba? Knowing nga nagduka ka na. Nagduka ko nga naglingkod dinhi. Pero iniglingkod na ako atubangan sa Manibela. Siguraduhon na ako nga safety ko. Labi pa nga akong kauban sa biyahe. Oh. Well, you will never know. Ilabi pa nga nagduka ka naman ka. So, Jen, stay with me tonight. Sige. Sugot ka? Oh, thank you for entrusting Jenny to me. Okay ra na, pre. Pakasalig ra ko nga safe siya. Okay na gid niya. Yes, thank you. Because she will be more than safe with me. Gani. Kay uban ba asab ko? What? What do you mean? Bisan dako na ko og may anak na. Pero kung pasagdan ako si Jenny nga magpabilin dinhi og pangitaan ko sa akong inahan anak niya, punalan gihapon ko ato kung may bawaan nga ako lang nga gibilin si Jenny sa lain. Lain ang ikauban. Mao nga pabilin siya og ako. Okay naman ka? Of course. Nakasabot ko. I completely understand. And please, continue eating. Lamig tinuod ang ilang pagkaon din nikaon na ka? May daghang pagkaon actually kay ganina. Pero wa ko mo kaon. Ha? Ay, kaon May ba na kong tilawan ka ng naas imong tinidor nga gitusok? Ha? Sure ka? Ako na ba ning iningkitan? Ganahan ka kuha ang tikaglain. No. Mas ganahan ko, ana. Iningkita na nimo. I can have a share with your bite. Josh. Mas nilami pa siya. Ngay mong gihungit na ako. Hadi pa, I could all night with you spoon feeding me. Murag bata. Ngaway po.
Excuse na niyo, ha? Siyar lang sa ko kay murag napuling akong mata. Ha? Napuling ka? Dave, watas ako. Ubanante ka. Wait, ha? Buuban ka niya? Dito sud sa CR sa mga lalaki. Ganong huot man niya akong dugan. Kaaksyon naman kong kalagot ilang duwa nga nagtanaog na minaw. Murag nagsilos ko. Nagsilos ko? Dili silos ang hustong termino ini. Nangigi. Nangigi ko. Naanad ko nga naana ko ang atensyon ni Jenny. Sukal pa kaniya to. Sa gagmay pa mi. May mga naamigo siya pero ako ang iyang pinaka-close. Naana ko ang tanan niyang atensyon sukal pa sa una. O karon nga, nakita na akong may lain siyang giyatagan sa iyang atensyon. Nangigi ko. Di ni maayo da. Di gini angay. Di ni maayo. Angay lang abuhian ako siya. Angay lang. Kay husto si Jenny. Unsaon niya pagkakita og uyab kun kuralo na ko siya. Mao nga. Bisag magsilos ko. Mangigid ay. Tugutan ako siya sa iyang gusto nga buhaton. Ay naman ni... Gusto na kumutuo. Oh, shit. I never thought nga maingon ko ni ini ka-corny. Am I being too corny? Slight lang. Pero madarag smile. Just tell me when I overdo. Hapit na. Oh, Jenny. Josh. Jenny. Josh. Baby. Why so lovely? Where? You just make everything else so lovable. Sa akong mga mata. Kung ikauban ka. Salamat. Salamat usap. Ha? Sa unsa? For making me believe in love. Abikog. Magduwa rin ko for the rest of my life. Guess my playtime is over. Now that you're here. Josh, tingalig. I am willing to wait. Josh. Sorry. Nadugay ko sa CR. Okay ra ka, ha? Dali nang gikuhang yung kam... Nakuha Nga ang kung nakapuling gikuha. sa imong mata? Sa pag-abot ni Day. Hain man, baby. Pakita ko. Ako okay na ko. tulupon. Okay na ko. Lagi kapoy na kong linakaw. Asa magkikupaingon karon. Madlo kong mupundo sa usa ka lugar dinhi sa syudad. Dili ko safe dinhi sa kalsada. Pero unsa may ako mahimo? Wala ko'y kwarta dili bisan usa na lang kasintimo. Saan pa na ko sa pagkatuog sa usa ka mahalon nga hotel na ini? Saan pa na ko pag-abot sa laing dapit? Ngawa naman ko'y sakyanan. Visit! Makalagot na kinabuya! Leche! Gusto na ko mamatay! Leche! Oh, kalagot! Dili ni mauwang akong plano. Wa ni maapil ang buset nga pangitabo karon sa kong kinabuhi. Ang mga nahitabo na ako karon. Pero anong nahitabo man ni?
Abot na ko sa taas nga bahin. Naghigda na ko sa panganod. Pero nganong kalit lang kong nahog. Wa ko makapangandam. Wa ko makakupot. Bisan kapyot man lang unta to. Wa! Pwisit! Pwisit! Ah! Pero dili ko mahimong mamatay nga pildira. Dili na may tabo. I am born a winner. Dili ba? Mao ka na ang akong giingon, dili lang sa uban, kundi lakip na sa akong kaugalingon. Busa angay lang ha. Barugan ko ka na. I will rise up again. And again. And again, no matter what. So, kininay tabo na ko. Kini paglakaw-lakaw na ko karon sa kadalanan. Ngaway ka paingnan. This all temporary. Cause I will rise up again. Pero unsaon? Unsaon? Agay! Kasakit sa akong tiil! Wisit! Animal! Nalungkat pa hinuon ang baratuhon akong chinilas. Piste! Muni nakaapan sa baratuhon nga butang. Dali kaing maguba. Kung makakwarta na kong balik ay magpalit ko pag-usap sa mahalon kaayo nga chinilas. Shit, baya, oy! Shit! Nainumdum na sa dinuo ko sa mga butang na nabiyaan ako dito sa condo unit. Litsi! Oh, wait. Ganun ba ko mahinumduman eh? Ganun ba ko magkabantay may gisulo pa man da ito kung alahas akong pagbiya sa kundo? Pugo! Pugo! Shit! Ay, makapugo gid ang depression ng imong bation. Pero kaysa ba dili mapugo? Kung mao ni kalit ka, nahitabo na ko. Shit! Nga pa man day ko'y ariyo sa kwintas. Ingon man singsing. Shit! Mahal ka ayo kining maong set. Maprinda ko pa kini og baka kwarta pa ko. Husto. Iprinda ko kini karon. Mangita ko usa ka pawn shop. Kanugay pa ka na nakahunawan na ini, uy. Naguul kay ko sa akong mga gisnatch ka ganina. Naguul ko sa akong baga na snatch. Manalang gani kay wa maabil kini akong kwintas. Kung nahitabo pa, nga naaptan ko atong animal ka ganina nga nagdag kutsilyo, tingali, nakuha na po ni lakip ang akong alahas. Shit, Jude. Shit. Dili pa gina kay ko tantong di malas. Wait. Wa naman day abli nga pawn shop ron kay gabi na. Pusit. Mas mahadlok pa hinuon ko nga matuog karon dis na Prince Karsada. Nga nahinumdum kong may mahalon pa kong butangan ni an ako. Pero asa ko paingon? Asa ko mahimong matuog nga luwas ko? Dailin. Hala, Ali na. Undangi na na pagtanaan mo na cellphone kay unsa na orasa o no. Sige kapag tutok anak kadaot pinas mata. Dali na mga tuog na ta. ay unya na, Lola. Wait pa man ko tatay ug mama uli. Ay naunsa biya ka. Unsa pa katura sa mamauli. Dili may mo magpaabot kanila kay masugpoy nagtubo nimo. Dali na. Wait, Lola. Gamay naman lang. Hapit naman ni human. Pastilan. Ganina ra kang last ha.
Puwan na mata ni mo ay. Kay lapad man ako ulo. Ana maura ginay akong iingon nga makadaot ng sigig tutok ka na cellphone mangundangin na. Dili man good. Kanina raman ni pagmata nako. Lapad naman akong ulo. Unsa? Wa ka man magsulti lagi. Ay sa kainit tingali na ganina dito sa dagat. Alibi. Uy, ana, init ka man di ay lagi kaayo. Noon sa kabiya bata ka, wa ka man lang magpakamanda sa imong gibati. Nabisi ka ba sa imong cellphone, ha? Ako akong tambal, ha? Makainom ka. Undangin na yan, ha? Inigbalik lang ako, kinahalawanan, ha? Pahuway na ka. Hapit na uli tatay ug mama lula. Maunay, wag gina akong masaya nilang da. Hindi ka na, ha? Magkuha akong tambal og tubig. Pagwa mo reklamo, bata. Hindi nyo kumahibaw nga. Nagsige, naghihapong tanaw sa lidas sa cellphone. Ano ka na dugay masang duwas papauli, oy? Kuyawan, magkikinig bata ako may hilantan kay madayo kumbulsyon. Ay, Diyos ko yung taon, dili lang ang taon na lang taon. Katarantar ko ha. Josh, dali lang ko masakay sa sakyanan ni Dave. Dito na lang ka sakay sayang sa kanan dyan. Dini days imo. Dili mahimo. Ano man? Paulin ako. Ha? Ingon ka anhira ka. Kay imo kong ubanan din sa syudad. It's okay, Jen. I swear. I won't harm you. Pero Dave, mapauli lang tag sa'yo ugma. Manawag lang tag nanay ron nga buntag na tag mauli. Nanawag si nanay. Di palang dugay. Aw, nagasulti na di ay mo? Wala ka mananghid. Wa. Unsa? Ano man? Kaya dili mahimong mapabilin ko din samtang gihilantan ang akong anak. Sorry, Jen. Pero mas mahinungdanon nga na ako skilera ni Inday karon. Mao nga ikaw na bahala na sa imong kauglingon. Don't worry. I will take care of her. No, muupan ko sa pagpauli ni mo. But baby, Josh, sorry. Pero nagkinahanglan nako karon ang akong anak. Jen, okay na ko. Okay na eh. Ako na lang. I-enjoy na lang imong kinabuhi. Unsaon ako pag-enjoy ko nahibaw ko nga dili maayo ang pamati sa akong anak. you mean anak ni Dave? Sama na sa kaugalingon akong anak si Elaine. Kung unsa may iyang bation ko na sab. Karon lang o nga nahibaw ko nga may gibati siya, di na ko mahimutang. Baby. Jen, okay na. Ako na bahala. Dili ka ni mahimo. Kisa may nurse atong duha. Oh, ikaw. Oh, ako man di ay. Hindi ako'y matuman. Tana, mamaulit tas ato. Ato. Oh, sa ato. Josh, sorry kit kaayo ha. Sa sunod higayon na lang tingali, ha? May mahimo pa ba ko sa pagpugong nimo? Wa, I know. sorry kit. Dave, tana. Muna na, mi. Sige. Abitod makaigayon ako karon kang Jenny. Wisit bata. I wish mawa na sila sa hingpit sa kinabuhi ni Jenny. Paspasi ang pagpadagan. Kusog lagi na atong dagan, Jen. Ay, nagmahay na hinuong kung naglangan-langan ta. Dugay kay na tong tabi dito suod sa kananan. Ninyo. Kamulay nagtabi. Igor ako naminaw. Ikaw, mangkod. Oh, ako. Ano ako man? Ano ni sugot man sa ka nga tumatog sa syudad? Kaingon man ka. Ano ni sugot man sa ka? Kay gusto gani ka. Support ang tawag ana, Jen. Way paki ang tawag ana Dave. Uban ang tamang gani ka dito niya. Way paki. Ah, basta uy. Dinagutaangay nga, maglangay-langay ko. Napala ka na hinuon kong maayo sa bata. Tingali ko sinahitabo sa tong anak, Dave. Ano ka? May katawanan sa akong gisulti? Wa. Yung anong isin makagalit diha? Wa ko magbugal-bugal. Nalingaw lang ko nga naminaw nimo. Nga mitawag og atong anak si Inday Ellen. Ay pagbuot. Kay sama na sa anak ang akong gibati sa imong anak. Oh, karon ako na lang anak. Ganina, miingon ka nga atong anak. Huh. Pasibayag dili ka magkabaruga na ha? Nga manginahan ka sa kong anak. Basin kutob na nas baba nimo. Unya, kalitrasan niya ka mubiya. Malimot ka usab nga may ilin og Dave nga magpaabot nimo kung mubiya ka. Dave. Itaw, Jen, please lang. Ayaw migbiya si Ellen. Oh, Dave. Dole ko sa mansyo.
Ning mga orasa. Adto unta ko karon uban ni Jenny sa gipinag-iya kong hotel. Wa pagyapon may luna ang tudron. Wa pagyapon ko may luna. Nga naghuna-huna nga wa mi badayon. Kadaghanon ta ko planong buhaton uban niya. Oh shit. Uy. Oh. Kitsa ka ng tao nga nagluko sa tubangan sa gate ng mansyon. Shit. Wa ba makabantay ang gwardya? Gamay tao na diyan nga nagbabag diha sa gawas ng gate. Pulpul nga gwardya. Nag-usik lang sa mong gisweldo in tawana. Pahawa na diha. O, sabay mong gibuhat, ha? Gawa ka man magapapahawa. Ining makililimos sa atubangan. Sorry, sir. Ganina pa na ako siyang giabog niya, sir, pero di gyud siya mo pahawa. Mitiko ko ino niya atubangan sa gate. Di ko siya mo pahawa kung di ka mabot. Shit! Nakaila siya na ko. Oh, sir. Si ma'am na. Ma'am? Ma'am who? Si Ma'am Amy ba? What? Damn this woman. Dili bigyan ko ini niya. Hunuman. Hoy! Hoy! Amy! Dili ka ba magkasabot? Makapilata ba di ka kinahanglan sultihan nga hunungin ako? Hoy! Amy! Kabaho ni mo, Amy! Sir, mura magnakuyapan matingali na siya, sir. What? Unsa? Shit! Alsaha kinang bayhana ug ilabay! Damn. Now you're awake. Josh, Usabay mo na kaon, ha? Ug tinhi ka man gyud sa akong mansyon. Nagpawa sa imong kusog. And you smell so terrible, Emmy. My God! Wala ba uwaw nga nahibili ni mo? Hay na imong sikinan. gito nga akong sakinan sa imong opisina. Huwag ko na himo. Igo na lang ko sa paglantaw sa ilang pagkuha ni ini. What? Nasayod ka gawa ko igong kantidad aron nga malukat ko ang maong sakinan ka ganina. Usa ka libo lang imong gihatag nako. Tell me it. Ug karon ako pang imong problemahon. Di ba nga sobra ang labad sa o nga imong gihatag nako? Aron huna-hunaon ko pa, lakip ang paglukat sa imong sakinan. Dili ba makahimong makahangyo? For old time's sake, Josh. No. I already got ties with you, Emmy. Busa karon nga nakamatngon ka na. Please, leave my place. Kalit nga nahugaw ang hangin sa palibot sa imong presensya. Josh, wala ko lang kapaingnan. Please, bisan karong gabi ko na lang. Let me stay. No. Josh, dili ko mahimo nimong ilapay nga basta na lang sama sa usa ka basura. I could. I already did. Ug wa ko'y planong mupunit pagbalik sa usa ka basura nga baho na. Pasalamat kang naluoy pa ko nimo. Naluoy pasad ang gwardya. Imbis nga ilabay ka, sama sa kong sugo kaniya, iya kang gidadi ni sa servants quarter. Giyatagan pa ni mong trabahoon ang mga katabang. No, kinahanglan pa nilang laban ka ng hapin sa kama nga imong gihidaan. Gosh! Dili ko mag-stand sa imong kabaho. Sa kaadlaw pa lang sa kalsada. Ugwa ka na'y kalainan sa usa ka makililimos nga dugay na nagpuyo sa daplin. Muna ko sa pagawas. And as I live, gusto kong musunod ka usab sa pagbiya. And please,
please, don't ever come back. Don't ever beg. Kay wa na ko'y bisan gamay nga kaluoy og limos nga ikahatag pa nimo. Usa ka gabi ilang yangyo ka nimo, Josh. Ito, pagkit nimo. I wish wala lang di ka makaila. I wish wala lang ko magpadas imong mga saad sa una. I wish wala lang utak kong mabiya pa ni Dave ug sa among anak. I wish mapasaylo pa ko ni Dave. Saon ko pagbalik kung ingon ni ini ko kang guba. May naong pa ba kung ikatubang pagbalik sa akong pamilya? Kinahanglang pandayon ko pag-usap ang akong kinabuhi. Ugma, sugdan ko pagbalik sa pagpanday ang akong ugma. Nabala kagil kasi ni Ellen. Dali siya may kanaog kong pidaka na paingon sa amo. Ay, huwag man ko swerte sa kugma, eh. Pero, pinanggaragyapan ko sa Ginoo. Kay swerte kay ko sa kong higala. Nay, Oy. ang bata, Nay. Salamat sa Ginoo kay ni ana mo. Naabot na gyud mo. Pasaylo ang nadugay gid mi, Nay. Kumusta si Inday? Ay nakatog naman ni noon. Giubos-ubos niyang hilanat. Pero paghapon wa, bisag gipainom na akong tambal. Igo lang mi minus-minus, mi os-os. Gisipon siya, Nay, o giubo. Wa ko kabantay da. Kinahanglang ipa-check up ni nato ugma kung dili paghapon mo ubos ang gilanat. Inday, ni anas nanay. Abot na ko. Kampante na ko ron nga ni ana mo, Jenny. Ay, sige na, Nay, pahuway na. Ako na'y bahala sa kong anak. Ay, salamat. Kagihuli pa ni mong tanang pagkuwang sa inahan. Kay daghan ka rin taong salamat, Inday. Way sa pa yan, Nay. Sige na, pahuway na. Ako na'y mag-sponge bath sa bata. Basta kinahanglan kag pahuway kay nako. Andad na ko inimpuwaw. Salamat. Nay, Oh, Dave, anak. Nay, Hmm, salamat sa pagbantay ni Inday. anala sige. Ni adaman mo, ato na kuspikas kwarto. Panawag lang niya mo kung may kinhanglanon mo. Sige, Nay. Inday. Inday, abot kami. Nanay. Ni anak ko. Abot na si nanay. Ni anak ni si tatay ni mo. Tuk na. Ali, dali. Gaksun ka ni nanay. Dali. Ali. Tugnaw pa, ha? Ihagog tayo ni nanay, ha? Ayaw, kabiyain nanay, ha? Dili inday, uy. Dili yun. Bisag kanus, dili kabiyaan ni nanay, ha? Anila ko uban ni mo. Ug ni tatay. Jenny. May igong kantidad ako. Magkapalit akong akong mga gamit. Magkapuyok na ko og usa ka pension house. Mapalit lang una akong mga baratuhon nga sinina. Aron nga makailis o makaligo na ko. Pilit na kayo ang ako pamati sa akong lawas. O gusto si Josh. Nanimahot na ko. Kasyat. Magawas ako gikanili sa pawn shop. Asa mo kumangitag baratuhon lang ng pension house. At narating ang liling sa downtown. Time pa. Kanang
lalaki sa pikas ng kalsada? Oh, mama na tawanan ha. Gisumbungan atong bata kagahapon nga misnatch akong bag. Ano naman na siya? Nakita ko niya. Pitanaw siya na ako. Ubi pa yung... Animal. Lainig plano tawanan da. Dili ni May mo. Musod ko umol. Kinalang makalikay ko anang tawanan. Kanindot ini nga si Nina. Ganahan ko ini. Excuse me, ma'am. Yes? Mahal ba yan, no? Naibaw ko. Ay, basin ba hugaw ni mo na mamba? Ay, sigihan mo na ni mo hikap. Mahalon ba yan, no? So, nagtuo kang dili ko maka-afford? Kon, mupalit ka, ma'am. Palitan na. Ay, las gihiyog hikap. Kimurag. Wara ba kay panghunaw o? Hoy, bayot! Nahibaw ka ba? Nga mahimot kang ireklamo sa inyong manager din ni ining maong tindahan? Discrimination man ning imo. Abi kay wa man ko ilis? Ingon anaon lang ko nimo sa pagtratar? No, dili na mahimo. Never underestimate Judyans. Kay mas kwartahan pa ko nimo bisan kun wa ako makaligo. Nahitabo lang ang ginimalas ko lately. Pero makita nimo, balikon ta ka dinhi kung makaligo na ko. Bisit ka. Kuhaon ko ni. Abi pala nimo wa ko'y kwarta. Kuhaon ko ni. Kani, hasasan ni o kinisab. In cash. Animal pa yaw eh. Ato na lang hinong kukaon inis barato ko nga kananan. Kaya kagasto ko og dako kagadina. Animal to bayuta. Animal jud. Nahinayag na hinong ko gasto og sobra sa 5,000 sa sinina lang. Makalagot. Ikaw naman takong tanawan to kaya naibog ko. Pero wa sa akong planong mo palit ko. Pero, sige na lang. Magamit masab din ako. Mangita na ko og pension house. Or nga makailis na ko og makaligo ko. Ha! Bantay ka lang yung bayuta ka. Dumtantag ko ka. Balik ko ta ka kung maksod na kong balik og trabaho. Ha! Nakasiguro ko. Dawaton ko ni Mr. Batson. Kay nakagusto usab siya na ako kaniadto. Magamit ko yun gihapon ang akong kagwapa. Dili ka na ako, Josh? Pues, may daghan pang mupunit na ako. Dili ka ikaw rin dato. Ha, makabangon paghihapon ko. Magkwartahan raw niya ako pagmasab. Bisan pa ko'y ligo. Og nahibaw ko nga hugaw na kong tanawon. Pero gwapa paghihapon ko. May daghan magani gihapon mulingi na ako. Tawag kay gwapa ko. Kung ako'y way ligo, pobre ra kong tanawon. Pero kung kamo mao'y wa na'y kaligo, makilimos na mong tanawon. Jenny, kauna. Balik ka na sa mong trabaho. Ay, nalikod na. Unya na lang kumukaon, nay. Naluto naman ng gilugaw na ako. Hatan sa ako sa Elaine. Unya ako sa ngungitoin. Ako na. Malit ka na. Ay, ako na lang hungit sa bata. Iyato na lang ko niya na siya din. Ayaw na, nay, uy. Di ko mo duty rin. Mas mahinungdanon si Inday Elaine. Makaatiman ko glaing mga tao, mga pasyente. Unya si Inday na hinuoy dili. Grabe po. Sige ha. Tanon ko na siyang kwarto. Excuse me. Kabutan sa ko, amiga. Ay, tinuod na. Swerte kang lalaki nga makapanagyan ni Jenny, nay. Kung ba, oh, swerte ka. Unsa, nay? Ano? Ako binaswerte. Kay sood ka man higala o giisip ka na niya. Kamo ni Inday Ilin nga iyang kaugalingong pamilya. Hinaot ka makita mo na ka na din. Nay. Si nanay. Ikaw, nay, ha? Sa kalugay na natong gikauban si Jenny. Karon na hinuon mo butang igmalis siya nga mong kasuod. Ay, ganong dili man taon, ganong di man.
Wa ka ni pangitaon pang Jenny, o di. Buutan, kugihan, gwapa, o usa pa ka nurse. Ang problema kay wa ko mangita og laing manginahan sa akong anak nay. Dave, dugay nang mibiya ninyo si Amy. Pero wa ko paghihapon isira ang posibilidad nga may mong bubalik pa si Amy nay. Dili ko gusto nga may laing manginahan sa akong anak. Gawa sa matuod niyang inahanay. Si Amy. Dave, Damgo ko gyapon nga usan ning mga adlaw. Mubalik siya. Ug may usa pagbalik ang mong pamilya. Ni ana niya higayunan nay. Dili ko na gyud buhian pa si Amy. Pakaslan ko na siya. Dave, Mahatag ko pa niya ang mga gikinahanglan niya nay. Dili na gyud siya mubiya pa. Dave. Bibiya siya kay materialistic siya. Mas giuna pa niya ngayang ambisyon kay ninyo ngayang pamilya. Pero nakasabot ko niya nay. Unsa? Nagdako nga ahaw si Amy sa tanang material nga butang. Mao nga nakasabot lagi ko niya. Oy, Dave. Dili ka na igong rason aron biyaan mo niya. Igo na bang rason nga mahal ko gihapon siya hangtod karon ay? Dave. Bahala ka. Basta gipasidan, anta na ka. Nga namihunong pamangkit ko o pamati, sila pa nagsulti. Kung milawas pa lang ito sa kwarto o gihungit si Elaine, ining lukaw nga akong gibitbit. Dilim ta ko sakitan. Ginoo. Sa bakon mo hangyo ko ni mo. Unta, dili na mo balik sa Emmy sa kinabuhi nila ni Dave. Bisan ka sa. Hinaot pa unta, Ginoo. Oh, come in. Oh. Ooh. Hello, Mr. Banzon. Amy. Oh, come in, come in. Oh, Oh. thank you. Thank God. Wadi ka malimot na ako. Oh, you know you're unforgettable. Yeah, I know. Ooh, so what brings you here, huh? Mr. Banzon, remember sa imong offer na ako sa una? Nga andam ka mo dawat ako anytime nga mubalhin ko din sa imong kumpanya, isip imong sekretarya? Well, of course. I don't easily forget. Andam na ko mo trabaho ka na nabos ka ni mo, Mr. Banzon. 24/7. Ooh, really? Really? Ganahan ka na, dili ba? Nga mag-uba na ta kanunay? Nga magkuyog na ta, bisan asa ka paingon? Kay imo na unya kong sekretarya? Oh, that's so good. But too bad. Unsa? Pero nga naman, may problema ba, Mr. Banzon? Ang imo bang secretary? May mong assistant secretary na lang ko niya. But of course, due to my experience, I may be your assistant secretary, pero mas labing maayo nga ako ang kanunay ni mong dadan sa imong mga lakaw. 'Cause I am more than capable. Ooh. I could be of service to you 24/7. Hmm? What do you think, Mr. Banzon? Himuon pa paghihapon ko ni mong assistant? O himo nang isisanti ang imong existing secretary karon? When should I start? Should it be now, Mr. Banzon? Oh, mauna problema, Amy. Oh, problema? Problema ka sa pagsisanti sa imong sekretarya? Nga naman. Mahadlo kang mudangop siya sa labor?
Oh, Mr. Banson. Sayo na kayo ka na. Himuan na ka ni mo siya usa. Ana na. Problema. Si Santi na kanina ko sekretarya. Oh. So, dili na tayo problema. Timing. Diba? Wala ka secretary. Old secretary out. Imi in. Kanindot. Kun midawat ka pa lang. Midawat ka pa lang unta sa una sa ako offer. Nagasuway na unta ko sa imo gingon nga expertise. Kay karon, I doubt I could still taste it. Why not, Mr. Banson? Gusto ka bang? Gusto ka ba, ni? Gusto ka bang masahian talaga? Sugod ron, nagsama, ani. Kalami, pero isuga ko asawa, mangiksairing. Mas maayo ng asawa rin kontra. So, saman. Sugod na pa ko. Ha? Mr. Benson? Shit. What's the meaning of this? Shit! Usod man nakaglahos nang! Di ka ba manuktok? Emmy. Ay, kasi kung batang, kalikot yung gitukmod. Kinsa pa ka na babayan, ha? Mo ba na yung pag-uni mo, secretary? Oh, tiguang na, ha? Ugwa pa'y batasan, pabida-bida pa. Animal ka? Kinsa ning bayhana, ha, Simon? Kinsa ni? Ikaw, kinsa masag ka? Iya kang secretary, pero kung makapangisog ka, mura na kag si kinsang asawa, ha? Hoy! Mo nang gitaktakas imong trabaho, isip secretary ni Mr. Banson. Kay tiguang ka na. Pulihan ka nagbatanon nga mao ako. Mong, ay nagpaisog-isog pa diha. Unsa? Emmy, stop! Siya ba ang tiguang ni mong secretary, Mr. Banson? Yes. Oh, namunit kag tiguang nga sekretarya? Yes. And she is also my wife. You bitch! Dali! Puisit! Kataghan ako kinaurasan. Animal to tiguang. Tiguang naman untak pero kakuskan pa. Nauna pag ko niya biras akong buhok, huwag akong makabantay. Shit! Nagkisi pa ang pag-una ko si Nina. Huwag pa ko makasun ang trabaho. Pusit! Ihono na lang ko ng maong pension house. Dala ko plate. La, ma'am. Makuhang 20 ang sukli, ma'am. Kuhang, ma'am. Na ko'y laing kwarta, ma'am. Mingaw, manggod kayo, ma'am. Ikaduha pa na kong pasahero, ikaduha pa ka. Usa! Dili! Kay kada sentimo ron, mahinungdano na. Huwat ako, kay magpasinsiyo ko sa cashier. Sige, ma'am. I-waiting Sa lang mukha na ko ni ng mo, eh. taxi, ma'am. I-waiting na lang. Usa! Waiting! Akalit siya ba, oy? Ay, na lang, oy! Diyan na ni mo! Wisit. Kapusit pa yan, oy! Orang kinahanglan naman yung kumubalik, anis uno. Mga plano lang ko, laing trabaho, ani. Wisit. Umay kumaanad, ug gagbay nga sweldo.
Sige sa pabay mo na kung duulon, ha? Aron nga makasud kog dali ka trabaho. At dili magsalig sa sweldo. Kay makahatag pa ko sa akong extra service. Uy, pasit. Ni malbi ani, uy. Wala naman ko'y kalainan, ani, sa kababayang bayaran. Pero bahala na. Ning paagi ha ko daling musaka. Busa pahimuslan ako ang higayon nga batanon pa ko. Gusto. Sa kasino. May daga mga kwartahan nga nagtapok dito. Ato ko dito mag-standby. May mga nakailanan ako dito. Mamasin ko. Og sasamang higayon, malingaw pa ko. Gusto. Ipamasin ko ning pipila kalibo nga na anak ko. Ipusta ko ni karon aron mo tubo. Feeling ako swertihon ko karon sa sugal. Usa ka jackpot lang ang akong gikinahanglan. Og makapamawi na ko. Wait. Dadon ko tong kwarta nga akong gibilin sa kwarto sa pension house. Mao na nakapahilanat ni mo, kanang imong sipon. Mao kinahanglan mo inom jud kag vitamins, unya daghang tubig, okay? Ice cream, nanay. Murag kidangat, ana. Musamot imong sipon, ana. Ayaw, kitik, nanay. Ayaw pa. Sige na. Dili na gitikon, basta mo inom ng vitamins, ha? Aron, dali nga mawa ang sipon. Anya, di na mo balik ang hilanat. Ana, sige na, lamit na. Chewable man na. Murararag candy. Asim. Asim kilig. Nanay. Ansa man? Sorry, nanay. Pay ko toys. O ba? Kung mamaayo ka na unya, manuro ta sa syudad, ha? Adto ta sa ilang amusement park. Daghang mga bata dito. Ug daghan sad kaayo kag kaduaan. Malingaw kag dagan-dagan, nya lukso-lukso dito. Nya napadyoy slidean dito. May daghang bola nga gagmay. Basta nindot gyud. Yay! Ayun na paya ako. Kapaw, wala ko init, bitaw. Pero, ang naman kag iadturon kay hapon naman. Mga sa sunod adlaw na lang, ha? Kanang makagikantag sayo aron tibuok kaadlaw manuroy unya magduwa. Upan tataya, lula, og lolowa na. Syempre. Ubanon pa na itong mga silingan nato. Upan tat manok og papoy. Oy, dili man mahimong magdaog mananapsud sa mall. Bawal man na. Dili man good. Si manok papoy akong amigo pa. Aw! Sila di ay. Si nanay pa ya. Nga naman si nanay, ha? Pinangga ka, ha? Ha? Nanay, tatay tapang. Gitik ko nanay, tabang pa, madag tabang. Abi na imo ti LB, kay gitiko ko ng lapalapa, ana. Ew, nanay. Duha, ha? Karoon mo. Dave, way labot tiguang din ha? Di ay. Kung tiguang na ko, parihas ta. Ay! Hoy, Dave! Dave, sa pa! Buwi na ako, Dave! Hoy! Nay, si Dave! Nay, nagitik, Nay! Alapa-lapa, nanay, Lola! Buset ka, masina ka. Ganina pa ko ni mo, ha? Pero pag kamuhatag na ko jackpot. Last na lang yun. Katapusan, chip ko na ni. Buset. Kinala makadaog ko aron makabawi ko sa akong mga napildi. Last na lang yun ni. O dili na ko. Muraragwa ang pinakalibo. Katulitra na hurot. Shit. Last, as in pinaka-last na yun.
lang yun ni, I swear. Last na lang yun ni. Wait. Wa na. Wa na ko'y kwarta. Naroon na din ako ginahinay ka ganina. Oh, di mahimo. Nakapamanggod to. Nakapagit to. Nakapagit lagi to. Kabisit mo na cute. Wala di ko makabantay nga nahurot na din akong kuot ang kwarta. Nga akong dadre sa kupitaka. Naling ako sa sikik pusta o slot machine. Ako makabantay nga nahurot na din akong kuot ang akong danga kwarta. Ano? Ang sakon ko man ini karon. Nahurot na ako og gasto din sa kasino ang kwarta. Gikan sa pagkaprindas akong kwintas. Animal. Kano kung sa kapin o sa kagatos kalibo. Nahurot na din hingaw ako makapantay. Shit. Ano ba sa wak madyo ko makadaog? Isak baya, uy. Kilayasan na pagin ko sa dayon sa swerte. Ano lakip sa sugal? Idlas mo kinako ang kadaugan. Isak good. Misuwas ako sa pagduol ka ganina sa kailan ni Josh. Pero, wala ko halos tagda. Kaya baho siya nga wala namin si Josh. Usa na lang ko kaordinaryong tao. Ha? Mga pisit mo. Mga animal mo. Mubihat na lang ko din. May oras pa. Aron kining akong arios. Mo na sa akong iprenda. Manalagani kay wala na ako idungan ka ganina sa pagprenda. Kaya ko nahitabo pa. Nahurot ko na usab ang halin adto. Sao man din ako ron sa pagbalik sa pension house. Ngawa naman ko, bisan usan lang kagatos din eh. Natilok yun ako ang akong kwarta. Bahala na. Musuhay kong hangin sa taxi driver. Thank you kayo. Noy ha, nga, may pasakay ka na ako. Nahangyo pag yun ka nga, paaboton lang ko. May problema, ma'am. May magpaspasan lang ni mo gamay, Noy, aron nga makaabot pa kung abli nga pong shop. Ibayan niyo mo, ma'am. Thank you. Dobliho na kung ako ibayad ni mo niya, ha? Milabad na nang akong nga naguna-una sa kadako sa akong napildi nga kwarta. Mubiyong sa ko kadiyot. Igusap nga, magkapahuay ko. Umaabot na unya ko sa dapit. Nga akong giingon sa driver. Diyan maglakaw ng unya kong balik sa pension house. Kaya naara sa atbang ang pension house. Kabos. Jose! Ay! Gigap ni mo akong! Ay! Bawa! Ayoko na to! Ay, alam pala, ma'am. Hindi ka pabayran sa mong plate. Kanya na lang. Ay! Tama! Ayaw maluhay ka! Saan ko ni mo nga mabayad lagi ko? Mabayad ko! Hindi na ginahanglan. Dahil umati ka pa yung mga karoon. Waong ko lakip ang imong aliyos. Ayaw! Dalili ko! Ako ni Bipawa! Ano yan yung imong karoon ka animal ka? Ikaso ko ka? Sa pinit. Hunting, Noy! Ayaw! Mamamaloy ka na ko, Noy! Ayaw! Hablos ka muna ang imong kakarwas. Ang binay mga riyos pagsalit. Ayaw, Noy! Lagi mo, dili. Kahit na, please! Please, Noy! Palihog lang itan! Ayaw! Ayaw, isabihin ka. Tuko ka na kinayag niya karoon nilakila ka. Ikaw pa'y palamian, ikaw pa'y mga ruwas. Sabi na kaya. Kaya gilap din mo nga ko. Sa kariyos ko sakit. Kasama na nga akong dungga. Aray. Alam
Nihong gyapon ko na akong bigas. Nariusin mo. Pero makuha na ko, ha? Ako na! Aray! Anyaw! Ikap ko gamay. Ayaw ba? Pwede nyo paligin mo sing-sing. Dali! Ayaw lang, Manoy. Ayaw lang, Noy. Naman, langay man ka. Ha? Langay man ka. Agay. Ako nga tumakan. Imo gito. Ano man ka kasakit? Nagtutong na po. Dayap niya. Nahulog sa diyan na abli ang puntahan sa kailan. Kinala makapalayo kong gititiri. Kangit ini yung ginadaan ako. Asa na pagka dinapita? Ginuko! Tabangi ko! Kadali man ako nakatuog. Mipiyong naman ang ako at kadiyot. Diyos ko, asa pagka dinapita? Bayan! Nagsunod sila ko! Napandol ko sa bato. Ginuko, saan naman yung lugar na huwag ko'y makita kaingit-ngit kayo nga akong gagyan. Diyos ko, tabangi ko! Tabang! Dave, ano man ka? Kanina man kang muragwa dyan mahilong na. Mura man ko gikul ba, anay? Ay, sus. Sa sige na lang pangapi, Nay. Di lagi may sige pangapi. Gatas sa pag may time. Ay, ipahuway na sa'yo, anak. Ay, mga higayon, ma'am, yun nga ingon, anak. Kulbaan ka, ngawa ka makasabot kung ngano. Ay, taparito si Inday ka, kinatog na. Lain di rin ko ba sa kong dughan, ay. Ambot ko nga, no. Pero, kalit na misantop sa kong nauna si Amy. Unsa? Dave. Dave. Muadto ko sa siyudad ug manay. Adto na ko si Amy. Og sunda ang lain pang sumpay ni Sugilanon na sinuwat ni Marites Alboris. Anino sa kagahapon. Kapalihog na ko noong subscribe sa aking YouTube channel. Magdaghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.